Lakay. Sama naman ate anak mo taga papanak. Ang paya niya ata. Agsurat ka no ti kwento. Gumamit ka no ti 500 nga words. 500 words. Gagawa ng kwentaw. Kumpormi nga kwentaw. Kumpormi nga kwentaw. Ano ka lang dito na? Hindi, isurat mo. Tusuruan ka. Isurat mo ti bagat. Kumpormi nga kwento Sisiatan ka surat. Surat mo. Sige, garod anak. Isurat mo. Oh. May nagkabanggaan na 2 sasakyan sa kanto kanina. Oh. Nasugatan ang mga pasaheros. Agad naman kaming nakatawag ng ambulansya. Agad namang dumating ang ambulansya para itakbo sa ospital ang mga nadisgrasya. Daddy! Aman! Isurat mo anak! Kasali aja dyan si Quintaw! Good morning, ma'am! Good morning, kuya. Pag-asa mang kuya. Full tank. Ma'am, barbaron sa dati lugan nyo napintas Ayun kuya. Gatang hindi ka na so nataakay lang ang bagas. Palukat garod, ma'am. Nyay karga tayo, ma'am. Nya ba ti bestseller yung kuya? Inaapo dito yung ubingan. Day tati paglay nga midsail. Ay ayam ti cellphone. Awan ti ilubramon no di ata ag cellphone. Aga ayam ti cellphone. Ay naapo. Imbis ko mga agrib-review ka anak ka tadandani man ti sarek yawn. Day tati paglaingam puro cellphone. Tinalainga mo tanda day. Nalaing? Sige man, testingin ta bang garaw to? Oh, nalaing ka? 10 plus 10. Ay talang, di madikam mo, daddy. Ay na, apaw, nakasimsimple. 10 plus 10 lang, din pa yung masungbatan. Anya lang ti inadadal maun, anya lang ti nasursurom kini maestrayawn. Ay na, apaw, anak kaw. Dahita cellphone iti paglaingam isulat ti kinanayon ngar aramida. Padasin ka mamangar, daddy. Ang paya? Kunyari, makakita ka ti 1,000 ken 500 idi dalan. Anya ti piduton. Kita di 1,000 Bagsak ka talaga, daddy. Balin mo mga pidutan suda nga duwa. Ya. Dati nga raw, di 500. Awan, bagsak ka nga talaga, daddy. Nag-iimasan. Apaw, nagimasin ang nga talaga. Apay nak, nasabat ka, aday ka klasim di tanay. Dalan ni tatay. Imbaga na kanyak, nagipulaw. Inungtan na kamanggayam ni mammo, idi kalmanain. Adikan sa kanu nakarisrisait. Mamut daddy. Damit tinirisite ko. Aman ka, ampay garod nagung kanu ni mamaw. Ampay, inya ti imparisite ni mamyo ya. Magbigay ng pangalan ng hayop. Puno na. Kaya nagkasimple magayam nga recitation. Magbigay ng pangalan ng hayop laang. Hindi ka pa'y nakarecite. At dangarod na isang batong, daddy. Amin nga nagante hayop, daddy ko. Na-recite agad ka klasiko. Danagi bagate baka. Tas kaldeng. Nuang. Tas pusa. Aso, manok, pato. Kinakadado pa yung mga hayop. Kaya niya nga itinsong ba mo? Bagat ang mamam ni daday. Yan pa yung itaw na isang sali at manditan. Kadaaga pa kayo magkinimamit ko. Animal ka, hayop ka, kananamit. Busy ka at yung sumbat ka, daday. Daday, may yata po sa tayo. Nagsumikot yan. Ikaw talaga nga nasangkot dati nga po sa tayo anak ka.
Uray, sang-sang mo na ata si daan, di na tayo nga kalungan. Kasi di kasing pult datoy nga pusa tayo anak ka. Iso nga alagaan nga lalay talaga na pult datoy nga pusa tayo anak ka. Masingkot nga. Kasakno ko mga kalungan na. Kasi mumulagat nga sinta sida. Ya, Di kan tumo ganun at biro ko trabaho. ayaw